galaan at magtatampusit tikong. Kaya ako sugilano nagtangag ni problema bahin sa akong asawa nga dunay pubya ba. Kalitan sakit. Kung nga no ning akong asawa na inani no. Sugdan ta mo sa akong sugilano sa diyan nagkatakanta ko ha. Bahala ka ning di mao ni akong doyo saon nga. Wa naman gusto ko yung giligod. May tag naabotos Pedro tuagikan silang nanik. Ato tato paduyogod. Bahala na rin. Tang-trang sa mata gabi sa plaza dinhing dapita. Anak ko makita ang ulitaw dalaga. Mudayog pasilong diha dol ni anang akasya. Bisan pa sila og wala pa magkaila. Og ang ulitaw mudayog pangidhag. Sa dalagang gwapa nga iyang ikatupad. Mo igam-igam dayon kay siya giganahan. Og tinanaw ni Inday sayang buhok magpadungay. Kay kung ikaw ba nanglit at tunay kasakit. Pagdaya plaza din ang dapita. Maugay. Tukar na ang karing kalakiha ay perbida. Ilang kaniyang natahon kayong di po gusto yung. Ay, paungan lang ko ni sista. Pre! Kritiko, pre! Pagdali, pre! Ano? Si Mare Ilyang, pagdali, pre! Ano espiritu niyo? Ano ba, pre? Si Mare Ilyang, pre! Pagdali! Kisa mo na silyang? Imo sawa ko! Ha? Ako, asawa? Ano kailangan mo sawa, pre? Di, nagam ko ilyang doon sa to, ah. Orang buha nga, nalimot mo kung nagkan man di kayo ning sila. Pero sa talang mga Ilyang, hindi sa ato, pre, ang imo na asawa ang pinakagwapa. Mare Ilyang, ha? Ang gwapa yun akong sawa nga. Milit ang bati, no? Ako pa? Adi, ado ko believe ni mo, pre, na. Mutuog yung kuha ng ilang ingon nga, pinagtadhana. Ha? Pinagtagpo, ang pangit at ang maganda. Bago ba kung siya tawagan na, pre? Kanang gwapo, kaon niya ang babae, batik naong. Kung sa may tawag niya na, pre. Mori gitawag og TL ako sa'yo. Wow! Ikaw ang true love ko. Kato pa, ang imong tawa nga gwapa man kayo, nahigong bang tinuod ni mo, nga bati man kang naong. Aw, unsa may tawag ka na, pre? Maunay gitawag og diskarte. Unya, o parehar mong duwa nga bati og naong, pre. Maunay gitawag og kapwa mo, mahal ko. Tibok pa rin mo, pre, ay. Sama, sige. O saan mo gituyo ni mo, ha? Alam mo, ibo nga, pre, pre. Dali, pre. Dali, pre. Message ni mo, kitabang dito sa may tindahan ng salon. Dali, pre. Usa! Gitabang di akong asawa taon dito sa tindahan ng salon kay doon ay magtiayon nag-away taon unya gikulata og gibunlot sa banang niyang asawa nakita man niya mao tong gitake siya sa nervyos taon niya napagipubya ning akong asawa ra ba unya sige inom day para mawa na imong nervyos. Relax lang ko dihagot. Pahuway lang. Ito marunong kagkambal, di ba? Relax lang. Kay ako, as itong Arios Preto News gawas, ha? Siya may nagpahibaw na kung kitabang ka dito sa tindahan ng salon. Relax lang ka diha. Pahuway lang dihagang. Kumusta na mo, Mare, pre? Relax na taon, pre. Katumar magtambal. Ha? Nakalitigi tumar ng tambal, pre? Oh, pre. Pero naam ko na siya nervyos, good taon, ha? Natruma siya kasi ni babae na mindong na siya mga experiences. Bao ba, pre? Oh, sa daga pa mga siya ng rape. Oh, pre. Dahil nun. Ay, ako, kung may pulis nga, may nakadak sa rape. Muna tuwa nag... Wato tuwa. Ana, soya. Di na tinuod. Wag ko kay labot ang bayana. No, pero biday pa makak. Ha? Nagagway pa lang daan di mo ripis ka taon. Busa tuwa na. Bagakot kina, Chip. Di kinamuang ko na bagagnaw. Sabay taon diya. Sabay diya. Kapagapin mo nang pataka naman ka. Wag itang kukilabutan na. Wag kukilabutin mo. Wag kukilabot. Sige na lang, Chip. Kung di na siya muangkon. Huwag masakay kung masakit eh. Kay gamay man kayo nag-iya. Puro na magpapila sa White Tower. Sabay diya. Gamay niya. Tinuod na akong gisulti. Gamay lagi pero nag-autot mo ka. Oo, Chip. Di angkon na. Ako kirig, Chip. Ganda ko, kandahan ka ha. Kada diri, balutin ko sa bilangguan! Direson, Rizwan! Mao ni tabo, pre. Mao nga, naan na siya pubya-pubya na anak. Buang ako, pre. Luuy ako na yung Mare, no?
Loy, kay pre. Wapa ko ambot. Di ba katao na bubuang o maghikong na ni siya. Mayo gani ka na ka pre. Mga lagi na pre. Huwag ako lang siyang ipong sawa pre para maulian ba. Kung mauna pre, bantayanan yun ng imo asawa pre. Basta katakiyo na pa na siya ang nervyos. Yes pre. Maulagi pre. Bantayan na lagi ka na ako sawa. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, loo, yaday mare pre, no? Lagi pre Loy. Wadit na ni mo sa kipatsik apa. Okay, adto ko na sila ang Dr. Alan Inado og ni Ma'am DC. Sila ang Dr. Pinya sa una ba? Ha? Ako na gitaan dito. Oo, yaw. Wag yapoy alibyo. Matanaw sa doktor pre. Nga naman pre. Kay pakita niya sa doktor, 40 man taon niyang syagit. Uy, giatake na po na nervyos kung mao. Oo pre. Pagtanaw niya sa doktor, ang doktor, bati mo sa kignaong abi ng rapist. Oh, hidagan mo siya pre. Paggawa sa clinic si doktor, mao to nga, wag yun siya ma-check up. Kaya pa doktor ba ito? Di ba to si Dr. Alan Inad? Ay, unsa. Dato na din mo sa klayin doktor pre. Wala na ko na pre. Kaya ba siya takiho na po sa nervyos. Oh, luya tao mare. Oy, sa to pa, magkita na siya bating naong. Maaana niya nga rapist Anak yun, pre, anak yun. Mawitaw-watag sa linggyo na siya mo gawas. Agad tumigawas siya. Abi na kong okay ra. Ay, paitang sa kita pre, oy. May mga na, pre. Saon nga. Na, maonig yun siguro na yung kapalaran. Basta, makikita siya bating daw, syagit. Imposibliha sa danang pre, oy. Nagdag siya mo tuo, hinuon. Paitang mo na. Dong, Ah. nakapalit tagagsudaan kay Gigon. Ay, nga ito, pre, nga ito, Di ato ubang mo ka. Di ato likod na ka. Buhot ito eh. Kapag to niya na ako, pre, rapist ko. Ba't tinyo kang naong, pre? Okay, Mao di ako problema sa kong asawa kay mukalitaw siya git ko kita siya mga giladong nagbuhay ba hadlong gitaw di onya mudagat may gani kay dili kay tanto batignaong pero dili kay ko tanto ba ako dili kay ko tanto bitignaw pero daghan man katambag na ako nga maulian pagligyud lang maulian ra gitaw na siya kuno waton lang yun ako sa saktong panahon nga maulian siya unya Unsay problema sa imong asawa, pre? ang asawa na kumare di man masabo taon Unsa man di sakit niya, pre? naamo siya nervyos breakdown taon mare ha kayo sa mukalit siya git naamo gud siya mga bad experiences ba Oh, unsa man? Narip ang guna siya pagdagang rin. Uy, parehas di ay mi, pre. Ito ako rin. Narip ang gamari. Dili ako mo na-rape. Ako mo nang rape. Kaya huwag mo no? Kiwan ka? Ngano may sibog man ka? Ako ang kining, hindi lang kumudol kay basig marip ko rin. Suko na magkupit ng babae mo. Halan. Pulik mo ko. Hala, pagtarong dia, pre, oy. Ako tong girape ang akong bana. Kaya sa paghuman ng kasal, ang hanggaw, magiuwaon man di kayo. Tago mong ganig mag-ilis. Lupik pa yung babae, pre, oy. Nya, ang saon naman na kung mag-uwaw siya, be. Di, ako na lang gilugos. Di ba ubri ay? Mawara tingalin na madugay, pre, sa kanang iyang kahadlok ba. Basta imo lang ng atiman ng pag-ayo. Kanang imong asawa ba, imo na siyang lingawon. Di mo dami rin. Kana lang mga tuwag ni, niya maghubo na ko. Padung na kukuan ba? Sigam na yung mata. Ha? Nagyan sa naman lang imo saya nga, dili ka makailis, ato ba? Mag-ilis siya. Mag-ilis ko. Tap-tapan ako yung mata para di siya kita. Uy, pagkakidor. Amre, my wife, Ilyang. Dahil Ilyang, kumaritil ma. Sawal pa rin timyong. Kailangan timyong ba? Kumusta naman ka, day? Magmari na lang ko nimo ha, kay kumpare, mamini paring tikong. Sige, okay ra. Kining Marilyang. Kalimti na lang itong mga nangagin ni mo, Mare, para makamove on na ka. O papasa na sa imong huna-huna. Aron dili na ka magsakripisyo sa imong huna-huna ba? Kita na ba na ko ni mo, Mare, no? Murag, wa ba ka maalanganin sa maong lugos? Mare, sabutin mo sa buto na, Mare. Pre, kanagong lugos, pre, o rape. Parehas na sabino nga, B or beer ba nga makahubog. Dili siya maayo kay bisyo man na. Pero labi pud na o matagbaw ka. Pero og dili pag gani ka magpadre mo. Pre mo na pre oy. Ana, Mari? Mari oy.
Kani City kong Marie, ako magyud ning gisugot bisag alanganin kinig dagway pero buutan man ni. Mao ni nakanindot Mare. Kaya bisag alangan pa kayo ang naong ano pritikong buutan. Aw di ka nakabawi. Ako niya, sim yung itang gwapo sa to. Bida, mura minong ako na may tupik ani. Ay pero Marie, okay ra gyud. Parehas na sa Beauty and the Beast, good. Mugwapo ra gihapon na siya sa kadugayan, Marie. Bida, wasa di ka kakita tong salidang isrek ha? Oh. Isrek? Isrek, God, bida. Bati ang gihapon yung naong ato kadugayan. Pre. Nadutlan ka sa Beauty and the Beast, pre? Awa man, Oh, may noon, pre. Kining Mare. Gisultihan man gud ko ni Parity kung bahin sa imong sakit, god. Wa ko'y sakit, Marie, uy. Oh. Wa ko, pre. Unsay wa ko taw naa man kay sakit. Kita day ka. Dahil tinuod, maglisod ang sakop sa imong sakit, no? Kay tukar-tukar mo, nagod, dito madakpan. Mao bitaw ang gusto ko nga, ma-sick up ta ka. Ayaw na lang lagi, mag-usik-usik lang yun sa imong kwarta. Okay na lagi ko. Okay ko tao. Niya ang makikita kag taong, may numdum ka sa itabo ni mo, kita kag batik naong, ha? Mudayon kong sakit. Mga bitang upiyong na lang ko para dili mo andan akong sakit. Madugay mawa ramang ni good. Bantay bitaw, ha? Mare, ang ako lang gud unta ba nga makuyugan ta ka ngadto sa doktor. Kina ko'y amigong doktor Mare nga makatabang kaayo sa imong problema. Kay psychiatrist man to siya. Unsa to siya mo rin? Psychiatrist. Kuyaw na na. Kisa ba, pagkiti ko lastik, ha? Si Dr. Bangas. Mare! Ay, sakit ka, oy! Puro nagpanghadlok ka diya, Mare! Numdum na siya, taos-taong naglugo siya. Ha? Taong kong naglugo siya, mga son. Hala, sorry. Lain na lang. Kato na lang akong amigong doktor nga nasa private hospital. Si Dr. Owagon. Ay, maladay. Pridor maladay. Ano man na taon siya, pre? Basta Oy! minumdum lagi siya. Katong nulugo siya. Uwagun mo kitong dako. Aw, ay, sorry na again, Mari. Sorry, Mari. Lain na lang, Mari. Kato na lang igsoon sa akong amigo, si Dr. Libat. Ano naman sa taon na siya, pre? Lugo siya. Libat ako to. Ay, ginoo ko. Ang ngita lang taglain. Kana na lang baratuhon nga doktor. Kanang tagpiso bayad. Nagpiso. Wala, grabe na, oy. Basta piso. Ako kingna nga, ang naong sa naglogos ni mo, murag piso. Unsa? Piso imong giingon, Marie. Lapastilan, piso di ay. Dugog na ko pisot. Ganahan ka. Bungot sa ito. Kabatay ka na. Bakakidart. Recorded by X Thunder Gaming. Ako naman tayo ng grabe tao ng sakit sa asawa. Kaya sa ang piso, ang dungog niyang piso. Murag halos kita, dumdum na yung tao siya sa mga nangagi niya. Musyagi tayo, murag magpanghadlok ba? O sa igayon na. Kadiyot, na. Ikaw na, do. Maningil rin ko. Sige. Ari na ko. Dili na lang ako maningil. Excuse me. Dahil? Dong. Ano mo ka ito nga? Si Gamal, man tao ito at suki na itong truko. Habi na ko may pisa sa to. Ano tao na? Doon sabi ang tao niya. Ano sabi? Utaga na sa kautangan na ning kalaki ni mo. Siya kita magka. Dali na! Kaluoy na akong asawa. Sa turod ko tao nga naningil. Hadlok naman siya. Saan lang kami mong utangan eh? Saol ka tao na ako kausawa, no? Ay, mag-ilis na ko. Dong. Dali na, mga Ilog na! Mag-ilis ako masyakit ka rin! Grabe naman sa kayo! Ay, kung yung nagpapasirjir lang, di lang yung kung pasirjir mo, ha? Di ko kahubo, ani! Di na ka kahubo kay mahadlo ka! Saan ang sakit mo, di ka kasirjir! Ayaw tao, nagpalabi ataw ni mong sakit na, Diyos ko! Panabangi! Mawala akong problema sa mga asawa. Saan yung sakit? Tinuod ka ni? Kung tinuod man ni Ate Pres, suway ka ni? O kita ka maghubog sa kita? Ha? Babi ka, ma'am? Ultimo mag-ilis ko, magkita siya maghubog. Kung tayo magsagi taon, purbida. Makakita siguro siya sa ako ang mga ng Bermuda grass ba? Mo nang mahadlok siya. O saon man ako, be. Paliw, tabagi ko nyo, be. Na mabasa diha nga makakita ang maghubog sakit. Kung saan, kung kamoy pasulti yun, tikong. Ate Pres?
Okay, ang sender na to karagad-lawa gulyat. Si Dudong Tikong, Ate Pres. Tikong. Oh, libog ni si Dudong. Kaning yun iyang asawa, Ate Pres. Dunan mo kaagi nga murag nalugusan siya pagka, kuha niya ba, pagka batanon pa siya. Yawa man dahil tumusun din. Oh. Di wala na kuyawan siya. Kuyawan siya perme. Kuyawan siya perme, Ate Pres. Makikita gali siya. Maghubo. Maghubo, magkanang mga bunguton, budlat mata. Mao ba? Oh, kay mauna ang iyang ako nung ang naglugos ko niya budlat mata, bunguton. Nya kuan sus basta bunguton Ate Pres madlog siya. Mao. Oo, nya pagkagabian na kanang doon na mahigayon nga natural mo ginas magtiayon nga naay mga duwa nga alang ragid sa magtiayon paghubo ni Ate Pres sus. Siya git ang asawa ay. Hadlok siya Ate Pres kay kita siya sa bunguton. Saon man na. Oy, Mao na iya para na ako gulyat, no? Ako ikuan na. Barbasi na. Balabasan ko ito. Aron limpyo. Nya, basin pa dahil maluon magtanaw kay wa nagoy kuan. Muna balibo. Way balibo, di ba? Pero lain kay Ate Pres oy. Puro na puyab Ha? ko. Lain kay oy. Nga naman. Barbasa nimo? Oo. Murag kuan, murag unsay pangalan. Bara na basta dili na mahadlok yung asawa. Ay, lain kay Ate Pres. Lain kita daw. Murag tintin sa bata. Muna sinani ko baro. Mo lagi. Wa pa iba maluoy ba? Pero di ko kuyawan. Nervyos nang yadong. Amba si Bambina, sa ikuan ni. Ba ikaw, ba mo saban? Sa may kasutin mo ng bungutong ba? Dili man ka mao rin kahadlukan, parang murag naligid. Ang ako lang ba kanang unsa man na natisok sa iyong hunam itong dito nahitabo niya o yung pasabot. Oh, murag nervyos siya sa mga kita. Pero napubya siya ba? Napubya. Pobya. Pero ayahan mo lang basta bisadik yung bana mahadlok siya. Oh, mga bitaw di mo sa hadlok ka. Ba to gawi yung bada taon? Di lang ko kahilabot nimo kay madlok ay bunguton. Oh, mga dia. Saon na ba? Be, basahin ba be? Nay mabasa dia bunguton ba? Magkuha kasi kuan na bakaran niya lungagan. Ano taon man? Yang Sampung. ang langgam lay paso palusot. Ibilin tong sag. Kaya trabaho eh. Murag plagpol. Nagtrabaho do kay makasugo. Trabaho eh. Paong gigutom. Kani sa tikong ang natisuk kuna sa tanan mga adto kita sa doktor nga kay lugar na may doktor tingali kanan sa gobyerno pagkonsulta kung unsay iyahang ang tumaron o di ba kanang kuan siya kanang unsay tawagan na unsay term lang gitawag na debriefing o kadili ko sa mga ana I don't ka. oh basta kay suway ilang pangutana sa inyong doktor kung unsay maayong buhaton do na ba siya tumaron do na ba siya imnon do na ba siya ihaplas do na ba siya ipasimhot no apan og ari ka diri sa Marcos 5 versikulo 34 unya mingon si Jesus kaniya anak na ayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Ang akong pasabot, ari na po kas pag-ampo. Humani adto, ari ka sa medikal, ari na po ka sa pag-ampo. Matot pa ni Reverend Father Clyde sa litrero sa Perpetual Succor, sa tawag na termino ng mga chaplain, sa tawag na. Chaplit. Oo, kanang Chaplit. chaplain ka na bang mga pare or pangitan na rin sa military may pare diha kanang pro ana sa ospital pero chaplain may tawag siguro ana dili ko Chaplain. oh Ipahiling day dong. mao gani nga kuan Ibira nilang Bangas ka. mao gani kay pung pa ni Father Clyde sa litrero kini masakiton nga dato og pobre lahi kay kung pobre ka so ari lang ka pagdangop sa pag-ampog sa pagtuo wa kay kabayar og doktor Ari sa albularyo. ari lang ka sa pagtuo ari ka pag-ampo kay kung dato ang masakiton diretso naglarga sa Amerika adto mangitak espesyalista ng doktor pero mga pobre in town kay kuto pero mas pagtuo pilagis pag-ampo mo mga hislot na mga kimingking sa mga santos kasi sige hawak dito sige hindi na mga tiyan hindi kasi lang gibati nga maayo itaon sila. Ay, ako ba mo anan wala saling na ako sa Ginoo. Mao gani mo hindi ka pa dati ang madalo pa dito dito. Pero mga pobre magsalig lang taon sa pagkampo. Tatong kimingking mga santos pagmurog duda pang lutos ki yaw ayo hawak is unay po ni sa litrero. Ana lang sir no kanang imuha na ato ko doktor mo unsa ka ba ni siya sa doktor dayon ari po ka diri sa kana bakang healing ministry sa Santo Rosario ano ba sa Lourdes asa na tong simbahan Nasa Lourdes na kada 11. o naan niya kanang naang ikaw man ato dahil kas Ginoo dangop kay tuwa mo dito kay ibalik nimo sa Ecclesiastes 3 gikan sa uno at unahan ingon man nga ang tanang nahitabo yang pagbuot Sa Facebook bang kanang tambal bang nindot kay siyang tambal kay uli adyo ka.
Oo, tutok nana. bason? Dili, katong sige siya, yang ko nan rin, kiri-kiri, ubay ba na, yang ko nan. Abuon ko yung sumunod ulit. Unsa? Unsa para? Unsa Ang ba? babay, sakit to, murag ginigiwaan ba? Iya, kita bangan, iya, kada murag na siya, injection ba? Huwag yun muli, babay. Nyaga-short ba siya? Pabuon sa yung lubot, pasimuto ng babay, uli ang siya, kayo na ko. Mao ba? Hasa man ang boto ko? Sama mo na dito naman nun? Doon ako ang puzzle, Tihon. RMN